Ari si Zana, ana. Ah, bago na nagligid. Magwila na kay birthday greeting sa sila papa. Kapreso ko ni. Sabihin ko dito. Hindi mo kay birthday man mo papa preso sa mga usang adlaw. Ikaw rin uli. Uli. Hi guys, karon day. Luto na po. Nagluto day ko og kuan kanang naay kumbang baboy, paboritong Mario. Karon day Adlaw birthday Mario City. City sa Mayo. So ako sa 5 sa City. So sa kuan pa guys sa na priso maghanda na sa birthday size kaya ito nga ni Sadlaw kasaan nagamong ko ang may gasto kaya mamalagay sa prisuhan ang wato na niya sa silang hindi ko mo sa kasama na ko na guys kay pata na sagula na hangkuan so asang patuon karne naman ni diyang piburta kanina tambot bisag high blood na kaan ka pagbaboy. So kay paborito man natang ihatag kay birthday man niya. So asa ni patuon. Giwa ko panakot. Tuon sa ang karne na. Mga nagahang panakot. Budak sa kasal. So, hanig sa ilang guys. Kahaponin ko sa pagkakos. Hindi tandaan ahos. Saya teman. Hindi tandaan mga kuan. Salted na laban ni. Kuwala saging. Salted din. Tanadaan o. Paninta ko guys. Kuha ni, pata. Kailangan ko. Ano naghihiwa? Basta. Diya guys, i-plaster ni na. Dari kuhan. Diya kaya hang pa kuluan o Sprite. So nihan tujuk mga bata guys nga matujuk ko sila sa BGMP kay mag-greet ko sila kapag birthday silang papa. So panikamutan guys nga makadto kay narabay problema ang mga kazanan. Kaya ligid wa na ikuan manay ligid nga karang mag-isra bitaw. Kaya man gikabit. Nda ang plano ron guys kaya naman likig order nga ligid do ka buok jang giwat to mo sining abot. So karon nahanala man sang idagas tagbilaran kay aron maka dong sa mga batas BGMP balag mahapunan ni kay aluna pang pudagkuan guys kanang nay dalaw sa BGMP basta kay di bitaw adlaw nga kuan kanang Sabado Domingo ra man sila may tibok adlaw ka pwedeng mo dalaw sa Nidja. So ingarong adlaw ngaron nga Merkulis kuan si Jaka nang naay sa kuan alauna ra nga to sapon. So kinahanglan si Jao alauna mi mo abot ug masadyo mig abot di mi makadala maghuwat pa mi alauna. Hindi sa Inday nag-crave na pag santol na santol diyang pinalit sa online ang magdagua. Guys, mga kuan para lami tingat Mario natingat Mario kay lami man to nagluto ay gusto niya nagluto dali nagano sahog yeah
Colorful. Ay, kakuglot. Gisa-gisa. Dahon. Ha? Buang. Dagkara hiniwan? Dagkara naman hayang natin. Magpapino ama wala na na gusto na. Basta bihon nga mo apaw, may katuro na. Di na lata, di ni hilaw. Na ay kanto, imo dyan naglabo gamay. Ito puro baso ng kuan. Di baso ng kuan. Sige na nito. Ito ko basta. Ari anak karon di ang ito sa bihon na katong tikbado. Ito kay kanito. Ikigluto na ninimog 2 kilo. Ha? Isang kilo. Oo, sod na. Hindi ang isi. Hi guys. Kuan na day guys. Alas 11 na. Mapayang pag kuan gikan na may tagbilaran kay amo nang gipa repair ning sakdanan kay lisod ka so kuan biyahe og pa bag-o na nagligid guys. Manani nga na darad sila. Makaubarad sila sa DJMP. Hari si Zana, ana. Bago na nagligid. Magwila na kay birthday greeting sa sila papa. Hi guys. Karon day. Suman. Paano kay tipid ito? Birthday ni Mario ron na padong na siya. Kapila kay ato ko na siya kay greet ko na siya sa greet na lang ko no. Greetings be. Happy birthday. Mura to? Birthday ra? Kaboy. Ito ra ko. Agarap ko na sa personal mo ingan di das video. Edad di Mariano 55. Guys, na misa doiro na nino. Nalud sa kay nay. Lubig yung kag may patay. Di wa man ko na bisan rin patay dapli naman. Kapreso ko ni. Sabihin ko dito. Yung ganin mo kay birthday man nimo papa preso sa minus ang adlaw. Ikaw rin uli. Honestly. Ay, asa mas tayo magit na preso sa adlaw kay birthday ni Mario ron. Naggaslat kilpon tuyo ginila. Tatay kurunto mo. Bawi ko na cellphone oh. Mahon sa kay kon, grabe mang isip to agad sud Bawi ko gud. na cellphone na. Tuyoon gid ninyo mag-orange yung gilo mo. O di kon man ipo aman mo suot nga birthday man. Tuyoon gid ninyo ba parang ano no ba? Iskot na. Tsaka preso may kay di na ba may ipunon? Di mo sa? Di ipunon oy. Wala mo. Agsinini kay di man kala kawasa kanibutang. Nagutan dos na TV. Ay na TV. Katong ipang TV. Iskot. Di pa ng TV. Ay. Nabitaw ipang TV. Lami silang mga piniriso kay Ada ba yun na yung mga sakit po? kuan sila kanang na sila doktor kada kuan sila check up ba? Ayahay pa sila ba? Kaya kaya hindi kailan mo priso sa. Makaon pa ka, di pa nagtod pa ka, priso sa. Nalibungan. Ito katong unsa? Kamusta mas kuan sir? Na, tas lagi dugo high blood. Di magada ni kay na doktor. Sa mutambo ko na itong mapriso ko. Priso ka ako niya. Sugot ka ni. Oh, ay! At pagkatimanin doon si Ate Edith sa. Nagawa sa mong papa do. Tambok na pag ko. Ka. Kay libre mag lami mo pagkaon. Tatog kaon ra. Kalami. Uy, bahala po. Ano po magkuhan ko basta di ko mapriso. Gawas nun ko. Lalim. Sila kay na bisan ko na sila TV. Na sila ngato sila kanang naibula. Pang basketball. Nangayo pa yung chess. Dapat si
duwaan. Duwa ko na sila. Tarang kalingawan to ah. Nanay. Kuan ka nang may yahay binigiso. Ang lakeside ah. Kukay lake. Bito day no? Kadako lagi na. Ano ba yung mga... maramang naitawas ito nga naglakaw-lakaw. Maparang siguro na. Mga pito. Sana ba? Awa di ay di. Lake si Jan. Lake na. Lake na. Kadako na. Oo. Oh, ni kanina ada na day. Basig dito na sa dagat day. Bito ka nagkalawang bito ko nun na. Yan sila. Murag na ako na ikonda na. Kaya ba kagang sa nila kang sagzanda ni bawangan siguro ni. Pista. Ay bista sa Pizzaron. City. Pista ni kinaay mong buwan. Buwangan. Ang Hmm. buwangan to ara dito sa punod. Sus basta kaning buhol magkagubot gid Mayo Abril na gali Jesus ang tawo kay ba kag lisagi kang tawana. Buwang lagi magbut ka tuwa tanaw na. Buwang. Tuwa unahan. Sa man? Sa dagag saksanan buwang na. Pista na. Motor ang daghana. Pista lagi na. Ang buwangan din ito sa Kanaway. Kandi Ay, ay. punod. May ko ano yung gindon man. Tagagindon man madika, sorry. Tagagindon man madika day no. Simbahan siguro. Nani ni. Kalingawan. Napista lagi oh. Gusto nga ang tao. Ang sunod Ah, ko man to tao. dito sa kuan. Tara may mayo. Kandi ay. Pista ni nakapanis ko dani sabi. Kanuli na sunahan. Kuan ni sakto ni City. City. City Utso. City Utso ang pista ba? San Vicente Pereira lang kuan dani. Saan meron? City ba din? City. City. Pista din. City Utso, ha? Danap. Mo ni. Daras unahan na diskuhan. Ang barangay nila nani, grabe disco na masaw na nani. Naglag pista. Ang ani ba? Palit na yung ani ba? Ani ba? Tagsay sintamil ko na day. At yung butang sa likod. Ato natin butang sa nini dito. Adlak pa na ibutas taas kaya pasag ipalid no? Yan, so huwag din na mapalit yung nas nini sud. Tagsala. Yan, huwag Sana dagka. Bitaw. Lisuday kaya butangan. Tag isa ka pustasan saan pagpagarsa. Magpanday na lamang ka. Gusto kong magkamalig. Gasolina naman eh. Yes, wala man eh. Dito mga kadang cellphone at susutog kay bawan. Ikaw yung ipapriso. Yeah guys, nakita na ng mga signboard sa BJMP Padog na so bawal naman na ito magkamera. So see you na naman ta. Nagmapit pa may family house guys, nag-abot na mo sa kuan. Agaman ng BJMP mo ato pa may family house. Yeah guys, gikan na dahil mi dito sa BJMP. Nakasyak, nasyak hinungko kay di bang ako man yung kanta ka for birthday dito, nagdubli-dubli na yun yung pagkanta ng birthday celebration ay kay si Mario di ko nung pwede sang kanang kantahan og birthday wa sa nagsaba kay sang birthday rong adlaw kay abubuan ko nun sa kabaling tubig. So mo to guys nga ako gyapon nakantahan dito happy birthday sa BJMP. Hi guys, anami. Nanay gwapa ka jo? Sa una kay Sana be? Asna na guys. Gapagbuhok ba? oh, ang ipon. Gapagbuhok. Pwede magdugay doon. Ay guys, may magdugay. Hey, hapon na. Hapon na lagi mi kay. Padzo pa be. Tatay. Tay, ano sa mamukha to Valencia? Ha?
Ikuan na, kabang. Murag na, black na. Katong ito sa unang blaki, katong ito manghiro ba nga. Namatay. Magilakan kay birthday ni siya namatay, kuan to na murag mangitag ilaga. Tanang ka na ro awi suwag git. Bye-bye bang. Sa amin ay. Tiguang na. Balik na ko eleksyon tay. Manang. Balik na ko eleksyon. Dara, ang mga anak ni panahon na kaya. Hi guys, pauli na may Valencia, di may magdugay or magdugay. So di magdugay kay kagabihan nami. Sigurado gabi na sa may maabot ang tugay. Wala alas sapit na mag-alas 5. So dugay-dugay pagod dito sa kuan biyahe lazo pa ng kuan guys. Bye. Kuan siya. Ja, nga tug sila. Ngit-ngit agad guys, dana Miss Doiro. Unja, dyan na namin sagna guys. Kung ka video na tos ko na sila meeting di abansi. Grabe kapag kabaan na rin mga kuanoy. Mga nagnansaro. Kanang na ay Grabe nagkagpas mo ka na. meeting di abansi na sila. Grabe kapag naglangdagan guys. So mini pila na naman ka. Daw. Mag-eleksyon. Sila mga kuanay. So, diyan nami sa kuanitit na dyan guys. Diyan nami sa Mayor. Hagna dyan. Tasas pa rin biyahe ang Hagna kay kaning Hagna. To Garcia Valencia. Lahat to kay tagas pa sa karsada ni. So, see you na naman ta later. Dato nami sa Valencia. Abik yung abri pa guys. So, mingaw na kay parang na pwede magsara. Hi guys, unda diyan na dai minalingaw jugos kanang nabilin na res among bahay sila ati dito siya tingin grabe among kabinet og ipang bilog among masanina. Salamat ka ninyo. Murag SM Grabe kuya woning mga mabilin na res Valencia guys kay grabe yung panglimpyo, grabe yung pang pilos among masanina. Murag SM ni among kwarto. Murag SM No ko Lord. Unja guys, masate ang vlog karon. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Kay matog mi sa kay grabing kapuya.